Sunod. Dili day notaryado ang dokumento. Noon sa ba na baka-istoryaha mga higala? Sige daw, Gab. XFM Katropa. Before the court makes the presiding officer makes a ruling, Your Honor. the pre-marked document, is it notarized? Your Honor, may I raise a question to the witness so that he will answer and enlighten us on why the document is not notarized? You Gipangutana ni Escudero si Luistro. No nga ang dokumento may I ask nganong dili ni notarize? Ang tubag maigala ni lead counsel, lead prosecutor, ingon siya mga igala nga Your Honor, pangutanon na tong witness ug atong pa-explain nganong dili ni notarize. Sige. counsel, so you're admitting that it's not even Yes, your Your pre-marked copy is not notarized, No, whether no, we dili, use that dili. copy or this one. Dili lagi. Basura ay short. Go. We admit to that, Your Honor. The witness will please explain why he is using in his investigation a document and or affidavit that is not subscribed to or under oath. So it is not even an affidavit, but merely a statement. Alam niyo po, Your Honor, sa law enforcement po, meron po tayo mga tinatawag na open source intel. At ito po ay pinadala sa atin at atin pong susundan. At kaya nga po, ang aming pong investigasyon ay isang continuing investigation, open, continuing and active investigation, sapagkat ito bang ganitong Pero, kada lang kayo, Mr. Attorney Director. Matibag. Tama na sa inyong law enforcement, pero inyong gi-admit sa court eh. Gidari nyo rin sa impeachment na. Ay, di ba kung ka pwede mo, di ba security may kalam ingon nga. Kining akong istorya dere, may resibo niya. It forms part of the trial. Naago ka diha. Isun po kayo, may galam sa'yo na siguro kay sabto, no? Yung siguro na kinahanglan may galag degree ana sa para samot nakaka 29 years na magkakasabag ka-abogado. Kaya pa siguro ka ana imo gitatakan gyud, no? And later on inyo nang mahibaw-an nga gitatakan gyud na may gala, no? Na markings ba meaning i-admit nyo sa korte na unya, no? Wala man lay kuan? Para sa tong photocopy. Kanang photocopy mga higala, okay man ang photocopy. Wanta mo ingon niya. Kanang photocopy depende na may galas pangutana. Kung ang imong gipangita is the existence of the original or the document per se, the photocopy would suffice. The original certified true copy would suffice, tinga, mga katropa. Pero kung ang imong tanawon ang unod sa dokumento ay importanteng original. So kana dapat mga higala, kana mga dili pwede nang sa nagi-suwat lang. Kung sa ilang investigation, what to'y problema? No? Pero diri kay inyo manggibit-bit korte ng inyong kuan diha. Wala nang ginaman na pangutana mo karon. Sige daw. Sige. ay amin ding ikukumpara pa. Subalit malaki po ang value ng mga itong bagay sa amin sapagkat ito po ang nagbibigay rin sa amin ng direksyon at mga leads upang amin pong magampanan ang amin pong tungkulin na mag-imbestiga. So for the second time and for the sake of clarity, and then for the information and guidance of the senator judges, the document being identified by the witness is unsigned, is not notarized, not under oath, and it is only as to the fact that they used this document in their investigation or as part of their investigation, but not as to the truth of the allegations contained in that unsubscribed document that was not made under oath. Also unsigned, Your Honor. Sorry. Unsigned. Also May I make unsigned a because there's a Unsigned, signature, but Unsigned. Way pirma. Sige. it appears to be a photocopy, so it doesn't qualify as a signature. With the additional manifestation of the respondent, so noted, what is the manifestation of the counsel for the prosecutors? Your Honor, based on the ICC, as Abot na related kag-ICC. Sige. to us by our Sustain. witness in the next article or in the last article that we will present, the ICC does not require notarization of document. Ma'am.
Malamang sa malamang, ma'am. International to, ma'am. Asa man mo panotarize dito sa Belgium? Silingan ras Netherlands? Ay, Philippine Court atong gisgutan dire. Magpanotarize maganita ng ID nawa. Ay, di ba? Panotaryuhan maganin nato mga higala ng affidavit of lost. Yes, Pilipinas mga higala, mabaligya kag yuta, mabalit kag yuta mga higala. 100 square meter equivalent to 100,000, 150,000 kay medyo di pa kaayo siya nga anak ka well developed. Notaryo gina. Mga kaigsunan, pwede nang pirma-pirma lang. Although, kanang pirma-pirma lang, binding man ang kontratahan na. Binding magay na magsabot rata. No, kanang contract, ang original sa contract mga higala. Kuan ra ba na? Verbal ba na? Sabot ta karon, kontrata ba na? Kana mo sakay kog multicab di ay. Oh, contract ba yan na? Kanang na masahiro man ka mo sakay ko nimo. Ang atong kontrata di, ang terms na to, ihatod ko nimo plitihan ta ka mo na atong terms dia. Karon, mo bitaw nang masuko kapag di ko nimo ihatod, imo na kung gipasakay ngano man di ba kabutuman sabot na to. Ingo kay ihatod ko nimo Gmall, ya karon muhunong ka diri kay naa kay nalimtan ya, mangita na lang kog lain. Diba? Ana na. Pero sa Pilipinas by everything, no kabalo ka para ligon, no? Ibutang na to papel, black and white. Mawad ang diri karon mga igalag silpo. Mawad ang kadiri kuan karon. Unsa ni kanibang lisensya, no? Kasi pamatuod nimo nga nawad-an kag lisensya. No? Pag-execute ka affidavit of loss. Mga kaigsunan nya sa pagkatinuod na wa nimo na wad, adawa na siya. No, ipablatter pa man ganin mo na. No? Nya suportahan pag mo affidavit of loss may gala. Oh, notarize na. Nya karon na ana mo diha sa impeachment court. O dili man na siya mas taas pas the highest court in the Philippines is the Supreme Court. Mga kaigsunan. Pero kining impeachment court mga higala as is so generous nga proseso mga kaigsunan. A class of its own nga proseso mga kaigsunan, no? Di po siguro na to pasahan na diha no og papel mga higala nga kinumot lang. No? Ano ba yan? Sige, padayon dia. Noted, but we are not the ICC Council. Again, we're just... Dalawa, balik ka kalami kay... Dili ta ICC. Mo kitingon ako. Sige, ali dito sa ICC, di sila mangitaan ng notarize. Masabtan man. Pabalikon pa ni mo Pilipinas kung panotaryo sa mo dito Pilipinas. Kalayo! Diha na lang mo sa Belgium. Di mo ko pwede magpanotaryo sa Belgium kaya di mo ko taga Belgium. Ang tubag mga igalan si Escudero Council, we are not the ICC. We are the impeachment court. Exactly. Matong, akong giunahan ganina, bisan ma'am, dili may mga abogado ma'am, pero kasabot, may ay maghimo agbogo ma'am. Kasabot sabi na. Anong katumay mong gamito? Dito kapag pasa ng investigasyon ni Matibag, ayaw na sa impeachment. Kabuang. Ano na ka sayon? Dawaton magana dito. Dito na ihatag. Galaw. Naman o? Pagkasayon mga igala nga. Sintido ko muna ba? Dito magana dawaton. Dito ipasa. Di unsay tubag karon mga higala ni Escudero kay abogado na siya, di pareha sila mga higala. Council, we are not the ICC, no? Bungot sa ito, ipagkatoy-toy na lang yun. Sige, go! Paray, itong balikan to kamay. In the ICC, last article that we will present, dayon, the ICC does not require notarization of document. Noted, but we are not the ICC Council. Again, we're just placing on the record and for the record the factual situation concerning the document that the witness is testifying to for the information and guidance of the senator judges. Di manggod magayagala, may affidavit ka, witness ka, may affidavit ka mga kaigsuunan, may testimonya ka.
No? Dili man pwede ang affidavit. Imo ra imong ipada dito sa korte. O di ang affidavit nako kamo na. Usa man na mga higala pag cross examine karon sa defense, ibutang sa bangko ng affidavit pangutan-on mo tubag din ang papel. para nako may gala no. Wa pa ko ana nga subject. Pero ang ako luhi ka. Ang logic ani mga kaigsunan. To test your consistency of course. No? Kung kanang imong gisuwat ug ang imong gisulti, pareha ba na siya? And that is why you need to affix your signature. You need to attest mga higala nya na ay officers of the court diha o abogado diha may gala nga mo testify nga okay affidavit siya gyud gi-execute gyud niya ni iyaha gyud ni no iyaha ning kagawasan ni wa ni gihulhogan iyaha gyud ning kuan o mo ni affidavit nimo karon pwede di ay na nga ikaw naa ka diha nya kining imong kuan wala ni way klaro klaktor gyud pagkastorya di ba pud pwede nga di ka mo tambong may affidavit naman kuda di siya na pwede no kay karon pag cross examine karon mga higala sa depensa kisa may pangutan-on ni ang papel. Mutubag din ang papel di ay. Dili. So, importante kayo nga naa ka as witness. Naasan imong affidavit. So, di po pwede nga lain ang nasa affidavit, lain sa imong gipanulti. Di siya na pwede mga higala. No? No? Porbida eh. Alas 8:42. Sige, go ahead. Wala na. Human na di ay. Sige. Wing Ortiz, malingaw gyud ko nimog tan-aw. Maglagot naman ako ni Luis Strog batibag makatawa ko nimo. Okay na si Luis Strog kay wala na kuno naglaway. Oy, di na daw na ingon ba si oy, naay mamadlong oh. Ay! Oh? Ay!